Mayong adlaw mga binati o mga minahal kong negosyante. Bisag asa ka man diri sa Leyte, ang lungsod sa Matalom, open na kini sa mga ganahan mo maghimo og business diri sa lungsod sa Matalom. Unsa may advantages nga mga mas advantage man mo himo og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Mao ni guys, ang among pantalan hapit na magsugod og trabaho kay para nanay budunggo sa Bohol, Cebu niya, Cebu to Matalom niya, Matalom to Cebu niya. Unsa pa may mga advantages nga ang mga negosyo, ang mga negosyante, mga magtuko diri sa lungsod sa Matalom. Ang mga turista kay ang lungsod sa Matalom adunay mga nindot nga mga tourism area or mga turismo nga suroyon sa mga turista diri sa lungsod sa Matalom. Example, ang Canigao Island. Ang Canigao Island ay daghang mga turista nga mudayo para lamang maligo, magpahuway, mag-happy-happy, mag-team building. Ikatulo, ang among Hituog Cave, gisiminto na ngadto marag hapit na mahuman 100%. Kay aron mas ang mga turista kung ganahan mo ato sa Canigao niya, moadto na sa bukid, mag-adventure. Kay siminto na, ma-open na po kini para sa mga turista nga moadto po kay para at least mapackage na sila guys ba. Unsa pa man. Ang importante gud sa lugar, daghang establishment nga mahimo para ang economic cycle magkuan sila, magdagan niya. Dapat po katong mga farmers nga dunay mga abot, dapat diri gyud ihansak or ibaligya sa lungsod sa Matalom aron makita ang farmers, makita po kanang mga tindero diri sa lungsod. Kay ang nahitabo man guys, ang mga products o mga produkto diri sa lungsod sa Matalom iadto sa ubang lugar. Ang resulta, ang cycle bitaw sa economics o ekonomiya diri sa lungsod sa Matalom medyo di siya kanang balance. Kay ang product nga iadto sa ubang lugar. Ang taga Matalom pod moadto sa ubang lugar, dapat ang taga Matalom din sa lungsod kay makita ang lungsod, makita po mga katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Ako nagahangyo sa tanang mga negosyante nga ganahan mo put up og businesses diri sa lungsod sa Matalom. Open ni kaninyong tanan nga mga groceries, mga unsa nga business na kinahanglan sa mga tao. Kay sa among lugar, di pa ni murag totally complete nga mga unsay kinahanglan sa mga tao. Maadto sa ubang lugar. Ako nagauhag sa tanang mga issues. Negosyante nga ganahan mo put up og mga businesses, open kini alang sa tanan. Once again, thank you and God bless to all sa mga businessman nga mo put up og business diri sa lungsod sa Matalom.